Walay bisan unsa balatian ang makapugong sa pag-abot sa pangandoy sa usa ka Sugboanon nag-rank 7 sa Medtech Licensure Exam 2024. Ibida ta siya sa report ni Mark Reggie Abelia. Usa ka semana sa wala pang adlaw aron motek og examination, si Nerfy Casillaw wala niya damha nga siya maigo sa sakit nga dengue. Mipaluka pa man kining balatian kaniya apan mipabarog kaniya ang kagustuhan nga makatake sa Medtech Licensure Examination. Sa iyang pakigkumbati, naangkon niya ang rank 7 sa Medical Technologist Licensure Examination 2024 ug nakakuha og passing rate nga 90.90%. Siya si Nerfy C. Casillaw, 23 anyos, proud product ug magna cum laude sa Silliman University ug lumad nga taga-Barangay Atop-Atop, isla sa Bantayan, Cebu. Saysay ni Nerfy nga plano unta niya motek sa examination ni atong Marso pa, apan tungod kay convulsion siya, mas gipili una niyang mupahuway. Nahimong kandang pa niya ang iyang pamilya, higala og mga classmate sa panahon nga gihagit siya. Ang rason jud nga ako adyon ki buhat akong pinaka the best para sa board exam kay ganahan ko nga i-offer ang akong success sa ako hang manghod nga naay Down syndrome. Mentally challenged man siya nga bisag pag inga na iha kondisyon porsigido gud siya nga mag-eskwela. Ang 5 ka buwan niyang pagpahuway gigamit niya aron magtuon ug tutukan ang pagpangandam sa Medtech Licensure Examination. Pinaagi sa pagtinabangay sa iyang papa nga nagtrabaho isip tricycle driver ug ang iyang mama nga midwife, nahimong posible ang mga damgo nga imposible lang kaniadtong matuman. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abelia, Balitang Bisdak.